Matod pa ni Apostol Juan, busa tuguti ka na nga magpabilin diha kaninyo, nga inyong nadungog gikan sa sinugdan. Kung kanang inyong nadungog gikan sa sinugdan, magpabilin diha kaninyo. Kamu usab, magapadayon diha sa anak, o diha sa amahan. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalagi, nga mabasa sa unang Juan 2, tudling 24. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Murag agianan ka na paingon sa abos ani Silong. Agianan gyud. Agianan paingon sa underground. Mangandam kong daan. Unhan ako si Matilde. Ni ayat tanan. Hagdanan paingon sa ilawom. Ramon. May kamao ka si Amanda ani. Ha? May kahimo ka si Amanda ani nga akong gibuhat nimo. Dili siya makahimo ini. Tungod kay ludon siya nimo, Ramon, kay patay ka na. Apara ko. Giluod ba ko nimo? Giugawad ba ko nimo kay patay ka na? Wa Ramon. Wa Ramon. Kay mahal ko ikaw. Ako rin ba kayo mo ini diyan nimo? Wa na ilain, Ramon. Ako na! Ako na! Ablihan ko kinipultahan sa underground. Hapit na, Ramon. Hapit na, Ramon. Hapit na! Ablihan na. Oh. Ramon! Salamat, Ramona. Salamat, Ramona. Imo na usab akong kilipay, Ramona. Kadaghan sa mga ilaga din sa underground. Wa gihapoy tao din sa underground. Pakyas gihapon ko. Asa ko naman sa ikaw pangitaa, Ramon. Pakyas ko. Migawas ko sa maong bahay. Nakita nako ang pipila ka mga silingan nga nagtanaw nako. Migawas ko sa koral sa maong bahay. May panagana ang ilang pangutana nga nagkanayon. Amanda, nangita ka pating lawas sa iyong bana? Mo na ipangita ni mo? Wa ko makatubag nila. May padayon ko sa akong paglakaw. Gikan dito. Diyan ka man paingon. Mama Amanda. May pauli ko sa amua. Amanda! Amanda! Oh, unya. Wa. Day Amanda. Ego lang kong kitanaw o gihapyod-hapyod ni Titi Nardo ang akong buhok. Unya, may lahos ko sa kwarto ni Nanay Tarsila. Og nanirado ko. Mihigda ko. Wa ko'y laing nahimo. Gawa sa paghilak. Hangtod nga nakatugo. Nahinanok na unta ko. Apan kalit kong mitimbakuwas. Tungod kay may nahinumduman ko.
Ang gipakita nako sa mga tao diha gipangita nako si Matilde. Ang iyang hulakway. Diara ang iyang hulakway. Anong karon pa man ko na hinumdum? Gamitan nako og paktol si Matilde. Atakihon nako si Matilde sa paktol. Usig og barang. Kadto pa ko mahinumdum nga dako kayo gamit ang hulagway sa tao. O pinaagi sa hulagway ni Matilde. Ikapanimaos ko na sila si Nanay Tarsila o si Ramon. Giandam ko dayon ang tanang kikinahanglan. Gipahimutang nako ang kalabira. Gidagkutan nako ang mga kandila samtang ang hulagway ni Matilde diha sa atubangan nga gilibutan sa dinagkutang kandila. Hindi gusum sanctomitam obteni nihil benedictionem deat pactum in omiciam separarum ad Deum pactum. Gisugdan ko dayon ang orasyon aron kamanduan ko ang abilidad. Ang kalaki pinaagi sa pagmando, ginamit ang itom nga kaalam. Unang mipakita ang bugtong buyog. Misunod ang dakong bakukang. Natagak ang ingon sa kumagko kadako ang usak ka uhipan. Gikuptan ako ang itom og taas nga dagom. Samtang nagyamyam ko sa akong orasyon, anam-anam sabna kong gipaduol ang dagom sa usa ka mata sa hulagway ni Matilde. Duol gyud unta kaayo sa mata sa hulagway ni Matilde. Apan nakalitan ko. Te? Te? Gawas na diya. Nga naman. May bisita ka. Gianugunan ko. Una unta katong buluhaton alang sa gibili ni Nanay Tarsila nga rin ako. Natibuok dayon unta ang akong pagtagad sa maong buluhaton. Adto unta nako mamatud kung unsa ka epektibo ang maong abilidad. Kinsay mo bisita to higiyon? Mama Amanda. Dali, Amanda. Mama Iyay? Papa Mimoy? Dahil Amanda. Ikaw siya bukubagat. Ni Aman lagi mo. Nabalitaan na mo. Nalinguha ka kuno nga mapalgan ang patang lawas ni Ramon. May lakaw ka man ko, no? Aron sa pagpangita sa patayang lawas sa imong bana. Oh, apan pakias ko. Pagsoli mo ganiya sa kwarto. Hinom kong meadto nila ni Memoy o Iyay. Ipaibaw na ko sila bahin sa imong lakaw. Dako kayo kalaputan sa imong lakaw. Kining pag-ani karon sa imong ugangan. Inday, Amanda. Ha? Kitang tanan, nagtuon na yun. Nga way laing nangilapot sa patang lawas ni Ramon. Kundi si Matilde ra gyud. Wa na lain Amanda. Si Matilde ra gyud. May karaang bahay ang kaliwat sa panuyaw. Karaan pa sa bahay na likod siya o Matilde. Hain ka ng baya. Iyay? Hain, Mama Iyay. Wa ko maglangan. Nangandam dayon ko. Armugikan paingon sa dapit, nga giingon sa akong ugangan, nga tuwa mahimutang sa tuyoon kaayong dapit. Diim din dapit ang mahimutang labing karaang bahay nila na Matilde. Sa usa ka isla. Usa ka oras kapin ang biyahe, ug naabot ko sa maong isla.
Mangutana unta ko dong. Ang sa punta na nang, Nakaila ba mo sa mga kaliwat sa panuyaw? kaila nang. Kinsa ba imong gipangita sa kaliwat sa panuyaw? Si Matilde. Kaila ko ni Matilde. Taas siya sa karaang bahay sa kaliwat sa panuyaw. Hain na pita.